presentation of our official candidates with our Festival Queen #1. Let's give it up for the Festival Queen of Tubod Festival. Gikan sa nagbulong nga tubod sa tubig na midagayday sa kayutaan sa tuburan, nagasa gikan sa kahitasan nga naghatag og kahimsog sa yuta alang kini magtamnan og liso sa kape sa tuburan, alang kini mutubo, mulambo ug maani sa atong mahal na mag-uuma na tuburanon. Ako, si Jaylene Templo, ania sa inyong atubangan, nagrepresentar isip usa ka rayna sa Tubod Festival. Kining bisti nga inyong nakita, ginama sa ginaagman ng una-una ug inspirasyon sa primerang kape sa tuburan. Tuburan, kape na gimahal sa katawhan, tuburan, kape nga nagpaabante kanatong tanan. Maayong hapon sa kaninyong tanan.